Napadako man kag balay dito, di ay Brad. post man ka. Muhatag na ko sa imong salamat sa imong tabang, Brad. Ika na magigo sa tabang sa ato ang kumangon maribik, imong tabangan, malaki ko imong tabangan kayo. Ang mamag sa papa. Ano ang papa? O, tisaga? No? Oh? Oo. Kita mo na. Oo. Oo. 1, 2, Wala mo na kaga. 4, 5, 6. Pating. Meanwhile, Karon pag ako nabot sa hinatilan sa among lugar sa this is the place to my hometown hinatilan. Yes, isda ka jobs, no? Mahal, 150 kilo. Ito masyado labas. Parang ko dyan, palit upahan. Well, let's go ka jobs. Parang petak pa na ko dyan, panlaki ng dagko kailang pan nagalipso. Pan sa kutilan, dagko kayo. Maka nang naspan, di ka natin. Oo. Ang pinatanan. Pila rin ko ka, unlan. Para lang, 50. 50 ka dyan, laki. Dagko, marag unlan. ibahin mo. Ito ka jobs, oh. Pan, likong. Kaya pa yun. Tulong na po sa Malakbo. Meanwhile, shoutout sa ngalan mo, boss. Ha? Ngalan mo? Baltasar, Lasar. Baltasar, Alcazar. Baltasar, akit, Asa ka po yun? sa Salamanca. Asa ka bangka? Tapos, ulok-ulok dol. Tapos, ulok-ulok dol.
Sir Buwer. Ha? Mayari na itang kilya. Oh, sige. Meanwhile, Yo ka Jobs, karon naabot ni ko ka Jobs. Muhatag ko rong kwarta sa akong manghod. 6K og 3.5 sa iyang sa akong pagmanggon. Kang rin. Luksong to ka Jobs. 3.5 kang rin kasi ipalit niya kuan materialis plywood. Luksong kayo lang ka Jobs. Ito pa daw sa malatbo mo sa mga di sa manghon. Diri siya nagpuyo sa sa lugar sa yang banaka rin ang tinuod. Yang balay dito sa Pangibiyaan. Ni lugar ang manghon ka Jobs, balay sa manghon maribi ka dungog. Anak silang papa dia. Papa, ikut, ate, papa. Una ilang kuan ka Jobs, ilang purok ka Jobs. Ilang purok. Ay, langsung mag-iil. Ma! Natata! Mo di si anak ni isa ka Jobs. Oh, suko miro. Miro. Suko miro ka Jobs oh. Oh, ano. Miro sa manghon. Ni balay sa manghon ka Jobs. Pwede ba ate? Sumog ka din ito. Ni madlungon anak sa manghon. Pwede ka dito. Ano, dire mato ta tinugdan. Manghon ka Jobs. Ha? Jobs, na akong mama ka Jobs. Ingon si Kirby, pabidyohan ka kay isin. Ha? Ipasid niya, Kirby. Ang papa Jobs oh. Ano bang kirbi? Tikman. Kung ano ba rin? Oh, manindot ng ilang mga balay ka Jobs. Inagong anso. Inagong anso. Ano mo niyang so? Sama na. Di ba? Tukuan mo na siya. Maglito ka. Pagbasan ko niya. Kung ako ma-upload nila, kung ako ma-upload sa pagpanday nila da. Photos pag-upload. Ito. Ay, kanon. Oh. Kasi tiga ito yung sudan isda dahil. Si Jude, katong kalalumpan. Para mo dire sing gula ko kwarta, ibili na mo niya gud. Dan. Dili ko tubog-tubog isda mo. Pila sad. Sige isda. Di pero ngawad kay iso kong preschool kay palimpyuhan dito kuan. Ha? Palimpyuhan dito lubi ko na yun siya. Dili ko stoy pasaka. So kuan nga lubi. Ay nga naman palimpyuhan, si Renante may kapasali ka na. Kung sa adlaw mo ko. Ay, palimpyuhin. Si Renante may magsaka ana siya, maglimpyo. Kung sa adlaw mo ko. Ang ulim ko Si ma. Renante may maglimpyo. Wala dito makasungol. Ay, wala gani mahatag og kuan gani. Bahin atong Ano dahil? Wala ay lamang. Wala naman. Kaya mo sila nga kuan ko mo tag wala ko sila kita ko no tag 100 lang ko na kita. Atulog pa ka pangay suka. Kaya mo dalang Wala suka. ko pangay suka. Ako wala ko pangay suka. Kuan ay ka na palimpyo sila na santa. Ya, paano magpasungod tag palimpyo siya may manglimpyo. Ay asa mo panta? Brad. Ang panta? Sige mo yung piligo. Hindi mo ka o. Napili na. Dili naman siya. Mandigo. Ano ba? Ano man digo? Napili naman siya. Dili na ko di ko nga tumbang ni atong kuan. Magsilbi na. Ano man. Okay Brad, okay ra lang Brad. Kuan. Dili na mo pa utan. Napili na siya. Di lang sa mo. Ang puso na imo. Ma. Ipainit. Ayun. Pante o kapare, kankan kuliah ko, practice ko. Atong pag-uwi bes, pag Miyerkules. Ikaw giingon, giinan na ako gahapon. Di, gapon ako muna na. Nawag ta may resibo niya. Di, nawag ta yung resibo. Sa'yo ta kuron kay alas 9 yung ini-withdraw sa Palawan. Magdala tag galon. Magdala ko kuan mo. Kaya Tamo lang kung saging lang dito. Saging.
Saging to. Ay, itong kuan. Gawa ng rin ba ubo sa ginubang balay. Okay. Napadako magkagbalay dito. Di Brad. ako man ka. Muhatag na ko sa imong salamat sa imong tabang, Brad. Kanay magigo sa tabang sa ato ang kumangon maribik. Imong tabangan, imong tabangan kayo. Ang mamagpapa. Oh, na ang papa, di sa no? Oh. Oh. Kita ba na? Oh. Oh. 1, 2, Walang buang sa 3, 4, 5, Buang mo na sa 6. Kating. Klaro. Bayad na po na, Glon. 3, Te, bayad na po, Glon. 5, 6. Salamat, Tia. Bayad mo. Ikaw hatag, Charlie? Ay, hatag din rin, ha? Ipihatag charge. Kay ipapictura na to ang ipakumpra og mapapictura ti presko. Dili man iya ipahatag rin Okay, Brad. Kaya mga tumi dito sa tinogdan, Brad. Meanwhile, Hindi mo lang. Ano, kaya mo trabaho. Ang kumangon nga gwapa. Pangag. Mo ang satan, ha? Malita nga gwapa. Brad. Kumangon nga gwapa, Brad, oh. Daot kumugtango nga. Oh, ako. Umay daot tangon ako. Mga tumila charge, Brad. Kay apoy na ug mabuntag. Tana ko ron dito kung sa imong trabaho dito, sa imong pangayoon dito, nilaluri na. Saliyo. Okay. Para ugma dito na mi. Ano sa bitunugan? Oh, nana ko pa rin din. Yo, what's up? What's up? What's up? Hindi ko abang tahaday, abang tahan mo tigulang. Opo, yan. Maglalis may usahay. Maglalis may di ba, mas mama? Mamuy boy. Sige. Imong mama, kabilong sa dyan. Papa, okay na, barat magdinama ko. Si kulihan na iyang kugan. Ito tong ang ito eh. Sa yung short? Ha? Sa yung short ang ito? Oh, di ko na ko ito. Oo. Magpakita rin sa charge day. Magpakita rin charge day sa kuwan. Magkuhan na mag-istorya lang mama. Ako sa mama. Sabi, di ako sa Magli man na siya. Ako man siya, kaya kisli. Diya, huwag tingin-tingin mo gura eh. Nung sa kabor? Nung sa ka? Anto nami sa among krang balay. meanwhile, Yung speaker sa balay dito. Buhat ang balay. Ha? Ang kabalo. Ah, kalisod sa ganan. Kung ato po siya dito tan, kita may matigulang ka may bukulam niya dito tan. Isa may bukulam niya dito. Layo man? Dali. Sana si Kwan? Miki! Gaya na Miki, oy! Miki! Gaya na Miki, oy! Nauli sa tipay sa ball. Wala. Ha? Ito pista? Di ba Marso kung ano dito kila hapon? Ito February, wala may uli. Ha? Eh muli nga, may vaccine na to. Yakyan! Okay, Brad. Ito, Ano sa aje? muna balay, Brad, nga managiguban na. Oh. Yan! Ano naman diri sa tuang lugar, Brad. Muna yung balay na mo rin sa una, second floor ni. Dako kayo ng balaya sa una. Yan na, diya may unahan, malibang mo diya. Nagkasagbutan. Sa bata may ano, malibang. Na muna yung balay ni anak ni Maribik, Brad. Rin, charge, kang rin. Ila charge asawa niya, Sarji. So. Muna yung nagpanday, Brad, si Bunglo, si Renante, asawang Lorena. Naroon sila.
Oh, na yung balay. Kuwang yung plywood bro, muna plitan na plywood bro do, kana. Muna plitan na plywood kana. Oh. Muna dire sa loyo muna tara plitan na plywood na. Oh. Ini mga bagong tubo nga lubi. Mga saging udah saging. Pagi nemu nih saging no? Saging? Mana hinikta nih ikuan rin. Grabe. Grabe hinikta no? Oh, una si. Oh. Oh, Rin bro. Asa sini kuha eh. Papa ni mo. Asa may kuhaan mo? Ano atop nga? Ibinan mo ang kuan. Namay kurinta. Di ang kurente atupan nimo na. Atupan nimo gamay. Namay atop gamay. Di naman mo gamit papa ni natin mo ang Gabok gitabi. Ang gitabi lang mo sa kusina ko ano man kanang katong Patos ba? Muni lubi ni kahoy ni kuan Brad. Asa ni kahoy ya? Ni Papa. Sari rin mong tagaan din. Ay Dito. yeah, man siya nga. Brad, Brad. 1, 2. Asa hatag sa di day kasi di ko ang rin kasi dili papictura na nako. Repa Brad para Salamat. ako naman video nilang kuan. Salamat. Salamat. Ilang video na ako. Tanawan na mong balay. Oh, ako nga po. Oh, ako. Mapo niya ko. Kaniwang na lang. Nigolin mo Brad kaning duwa kay niktan Brad. Ihawo no ni. Bantang ah. Ihawa na bantang. Oh. Kahinan. Okay Brad, salamat sa Oh. Oh, Nanay Paris kahoy. Bro, kani kuan na siya. Kani kauno na Brad. Nanay Paris kahoy. Kani Brad, nagbalik ni Brad. Duwa kay niktan. Ihawo no ni oh. Nagbibiro lang ako. Okay Brad, kaya Meanwhile. salamat kayo. Bye, salamat sa panonood ninyong tanan. Thank you. Ayop nga tagan pagmayong lawas Brad. Ito kag may panglawas si Prisco kay Oh.